Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, ug maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Biyernes, Oktubre 20, 2023. Ako inyong alagad sa balita, Athalia Saniel. Ang mga ulo sa nagbagang balita. Weather forecast. Maulan nga Huwebes sa mga bahin sa Luzon. Ana ang pag-asa. Sa local news, ang una nga adlaw sa kampanya sa mga kandidato maoy sa kasamtangan nagmalinawon. Gipahigayon ang pagbantay sa usa ka barangay sa Lunongan, Lanao del Norte, human gibarugan sa kapulisan, human gipaubo sa kategorya nga red. Giila sa COMELEC 10 nga duha ka watcher lamang ang gipahintulutan sa kada kandidato. Sa national news, ang Department of Agriculture nagkanayon nga dili mahimo ang pagpatuman sa price cap sa bugas. Opisyal na nga nagsugod ang campaign period para sa barangay SK elections. Ipasabot ni President Marcos Jr. nga walay opisyal nga pag-aprobar sa Maharlika Investment Fund. Sa international news, ang death toll sa baha sa Thailand miabot na sa 23. Na-stranded sa Eiffel Tower, usa ka magtiayon ang nakahukom nga magpakasal nga adunay AP reporter dito aron isaysay ang istorya. Sa entertainment news, gisulti nga si Liza Soberano nakalisan na sa Careless Music. Si Crystal Mejes stunned by Best Actress win in sa Paris Film Awards. Sa sports, PVL ang Choco Mucho ni balik gidugmok ang Farm Fresh. Sa international feature, ang Hurricane Norma mihinay og gamay sa dalan paingon sa Los Cabos sa Mexico. Sa national feature, gisulti sa LTO nga mikabat sa 1 milyon ka plaka matag bula na ilang nagama o produksyon. Sa trivia, hangout sa Taytayans nga adunay sakyanan. Magpadayon kitag paminaw sa mga balita diri sa Pinoy Rob. Sa weather forecast, maulan nga Huwebes sa mga bahin sa Luzon. Ang mga bahin sa Luzon makasinati og ulan nga panahon gikan sa Huwebes hangtod sa sayong bahin sa Biyernes. Tungod sa shear line ug amihanang sidlakan nga dagan sa hangin, ang State Weather Bureau miingon. Ang mga probinsya sa Quezon, Rizal, Laguna, o Camarines Norte, makadahom nga madag-umon nga kalangitan, inubanan sa katag-katag nga pag-ulan o pagdalugdog kilat nga dala sa shear line, usa ka lugar diin magtagbo ang bugnaw og init nga hangin. Matod sa Pag-asa, sa 24 hours nga weather forecast ni ini nga gi-issue alas 4 sa kadlawon. Madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan ang gipaabot sa Batanes, Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga ug Aurora tungod sa hanging amihanan sidlakan, dugang pa niini. Ang Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasud makasinati og isolated rain showers o thunderstorms sumala sa Pag-asa. Ang Pag-asa ni pasidaan sa posibleng pagbaha o pagdahili sa yuta sa panahon sa pagbunok sa ulan. Ang weather forecaster sa sayo pamiingon nga ang habagat o habagat season natapos na og ang bugnaw nga hangin mohoros dayon gikan sa amihanan sidlakan. Og darita sa local news kabahin. Ang unang nga adlaw sa kampanya sa mga kandidato maoy sa kasamtangan nagmalinawon. Sa kadalasan, naghingpit ang unang adlaw sa kampanya sa mga kandidato nga miatubang sa umaabot nga eleksyon sa rehiyon. Kini resulta sa determinasyon sa mga otoridad sa pag-amping og seguridad. Matud kang PRO10 spokesperson Police Major Joan Navarro, wala untoward incident nga nahitabo. Gitambagan ni Major Navarro nga miabot og kapin 6,000 nga ka mga pulis ang gitukod sa rehiyon alang sa kampanya. Base sa ato ang Regional Election Monitoring Action Center, so far sa pagsugod sa unang adlaw sa atong campaign period,
wala kitay na receive nga report coming from lower unit from the 5 provinces and 2 cities nga sakop sa Northern Mindanao. Any incident kabahin sa pagpangampanya sa atong mga kandidato sa umaabot nga barangay and SK elections and of course sa mga supporters pod. PRO 10 spokesperson Police Major Joan Navarro. Gipahigayon ang pagbantay sa usa ka barangay sa Lunongan, Lanao del Norte, human gibarugan sa kapulisan ang human gipaubos sa kategorya nga red. Gipahugtan sa kapulisan ang pagbantay sa usa ka barangay sa Lunongan, Lanao del Norte, human gipasidaan ang red category classification sa Philippine National Police o PNP tungod sa pagkakita og mga insidente nga may kalabutan sa eleksyon. Matod ni PRO 10 spokesperson Police Major Joan Navarro, nagkadoble ang pamaagi sa pagmonitor sa munisipalidad sa Lunongan alang sa labing dala og kaluwasan sa mga residente, labi na sa mga kandidato sa lugar. Giklaro pa ni Navarro nga posible nga may mga lugar nga magpabag-uhan pa sa ilang kategorasyon isip area of concern sa mosunod nga mga adlaw. Dunay isa ka barangay in the municipality of Lunongan nakita nga kinahanglan nga will be placed under the red category no sa ato ang kapulisan o kasundaluhan hilabi na karong barangay and SK elections, but then kani atong mga areas of concern pwede madungagan o pwede pod maminus-minusan. Depende ka na sa sitwasyon on the ground sa umaabot nga barangay and SK elections. Anaa inana ang factors sa mga insidente nga election related. Base pod kani sa monitoring sa atong intelligence personnel on the ground ug atong counterpart from the AFP. Situation sa maong area ilabi na ning intense political rivalry. Ingon ni PRO 10 spokesperson Police Major Joan Navarro. Giila sa COMELEC 10 nga duha ka watcher lamang ang gipahintulutan sa kada kandidato. Ang Komisyon on Elections o COMELEC nagpakabana sa pagsagop sa daghan nga watcher sa during eleksyon. Kinilain sa mga nakalabay nga eleksyon, diin daghan kaayo ang mga watcher nga gigamit sa usa ka kandidato nga niambit sa eleksyon. Matod kag COMELEC 10 Regional Director Renato Magbutay, daw kinahanglan nga duha lamang ka watcher matag precinct ang mahimong partisipar sa usa ka politiko labi na sa proseso sa pagbalota. Giklaro pa niya nga dili kini magbaton sa duha ka watcher nga mag-operate sa usa ka higayon sa counting sa mga boto. Naay tao nga imong gisugo imo man gyud ang pagbayaran unless ni voluntaryo na nga tao mauna kaysa una man good gihimo na nila sa mga politiko nga they hire as many watchers as they can bayran nila. Karon dili na pwede. Imo ra yung watcher nga mo appoint sa imong barangay tagduha ra gyud kada precinct, dili magdungan sulod sa precinct, gihimo na nato kay gihimo naman siyag way para sa vote buying. Ingon ni COMELEC 10 Regional Director Renato Magbutay. O nanggawas sa kaganina mga karabno kay natay gipang interview nga about sa kaning drainage dari sa NHA nga taud-taod na pud ni siya, so ato silang gi-interview silang panlantaw ani kung gialingasan ba sila ani or kanang makaapekto ba ni sila, so ato ning tanawon. So naana po ta sa gawas karon mga karab kinatay interview about sa kaning drainage nga gitrabaho dari sa NHA. So pag-interview tag isa ka buo ko unsay panlantaw ni ani. Hi te, unsay may buntag ay udto di ay. Unsay name nimo te? Michibel Suarez. Kanang unsay kuan nimo te panlantaw aning drainage nga lang gihimo nga dugay kaayo na human. Murag taud-taud dawan gud pod ti siya. Sabagay, taon na gid sa ning greenies nga gitrabaho nila, pero ambot basig mo gid na ilang style nga putol-putol ang pagtrabaho ba. Daghan na gid nga hulog sa kanal diha oh. Oh, nay nga hulog diha sa kanal tungod anang yes daplin. Gaka ano ba ga piot tas lag agi. Oh, napagi mga senior citizen taga science to. Nahulog sa kanal gabi pag yun. Moto na ambot wala ra man gyapon sila action adto. Ingon kay isarado kay para wala mga agi lagi nga sakyanan na wala man gyapon.
Kuan si tika noon say perwisyo ba siya sa inyo ade kanyang tindahan te kay kana sabay nga na. Dili man sa dinoon kay dili man nakaporisyo ang kasaba. Kay okay ra man gyapon kay ang mga trabahante kapamalit man po diri sa amo okay ra pud gyapon. Pero ang kana gid diha nga wala pa nahuman ba nya putol-putol ilang pagbuhat amot ngano sa ding ana nga dapat gitiwasan ta nila diri aya sila dito nagtrabaho. Karon kay na dia bangag nya tuan na pud sila tustumoy. Kani gani diri wala pa gyapon ni nahuman. Nagdelikado kayo. Delikado kaayo. Agud mo rin, pamutang diyan, ay mga traffic, Signs. no right turn. Kaya na namin, nangahulog. Ilaging nangahulog pod. Sige. Ang kaniman ilang bako po do, maka-isturbo sa mong pagbaligya des barbecue. Agkasaraduhan mo ba? Dali kay gi-parking man no. So mag-interview na po tayo isa dere no kay kani sila dapit-dapit po ni sila sa drainage nga giayo dere. So si mo name te Joy. Joy. Kanang si mo panlantaw te sa kanang drainage nga gibuhat kay murag taud-taud na po na siya. Sa amo kung sa drainage kanang maayo. Kay aside sa mo diri nga mga residents may ang hugaw dili na namo masinlok. So isa man pud na nga makita nato nga kalambuan sa atong barangay. So nakita namo nga naglihok ang barangay. Do lugar kani siya nga project sa city man ni. Sa kani nga dire sa DPWH gipatawag mi sa region. So kanan din ana sa city. So moingon ta siguro sa barangay, ang barangay ni counterpart ta. So ang city gigikan. Dili ba makasagabal sa mua? Normal man na kay gusto man ta og kanang sana asinso. So pero moagi man gid ta og mga kaning ingani lisod sa lugar nga para sa nang uban daghan kay moingon nga ngano kuno dugay kaayo ingon ko kamo nga naglabay-labay ra mo dire mo ingon mo nga dugay pero kami nga hingtungdan dire nga nagani mi negosyo makaingon gani mi nga dali ra ang pamaagi dili man na mura bitog balay bitaw nga butangan nimo diretso og kanang mga matukod diretso dili oy kung sila mismo nakakita unsa among nakita sa kalisod so ang ako lang gikalagutan ba naay mga nangadisgrasya diri nahitabo ila dayng basulon ang barangay dili oy ang kani diri nga dalan ha sa among nabaw-an dili gid unta ni pagian kay gibayran ni siya sa kontraktor gibayran sa city sa gobyerno nga dili pagian gibayran ni siya pero naluoy ang mga kontraktor sa amuan diri nga mga residents nga kumbaga in kaso lugar og naisunog sir makaagi ba kaha ang kuan so kanang gipaboran mi nga bisan ang tagsikad ug ang mga resident diri nga makaagi pero naagi mga gahi nga gipanghilasan mi katong dinana gusto nila nga diretso og kaayo diretso nila mahuman abad din kung mahuman lugar dayon ipagian di ba kung madaot maingon na po dayon giunsa nga napagtrabaho tayo pila po ang kwarta ana way ka paingonan ng tao so ingana lang no so manghinaot ko nga sa kani nga pagkuan karon adunay bitay kanang adunay action or adunay katinawan sa matag usa nga kami mismo mohingtungdan diri nakakita mi unsa ang mga panghitabo ug unsa ang maayo unsay disadvantage ug unsa advantages sa aning paghimo ani nga kuan dalan May tatag isan no so atong i-question ni si tatay kay kadi siya na masahiro man ni siya kung si kuan pananton niya kay murag masagabal ba siya didto or unsa ba. So tay unsay mong name? Gomer. Kanang unsay mong panlantaw ng drainage dira tay nga grabe man kay siya kakuan niya dugay taud-taud na pud na siya. Alam mo ginagirang kung sa matawag yung ako ang imbes gagpas ta kay di ta maglisod ng mga pasahero. Sa mo nga mas kailangan nila nga but kano sa kanang mahuman po na nga proyekto nila. Kami sa taon agad-agad lang pumikro sa mahuman na. Mo gimig mo gimig medyo ginalangan ng ilang trabaho nila. Perwisyo ba siya para sa imo tay? Oh, issue kay. Oh, nga lang kapilan na ko mga disgrasya di anagon. No sa pugkatay. Dili mo kayo ang pasahero mo matuwang gurin siya usahay na. Bisa man sa gayag ako lang ko anong dito ni pasahero loy kay pasahero. So mao to mga ato na nga mga na-interview mga karab no kung unsa lang panlantaw ni sa drainage kay dugay-dugay na pod ni and naay mga klase-klaseng mga hinain ang mga residente diri so mao to siya about sa drainage. Kani si Atalia Sanyel ang inyo alagad sa balita. Darita sa national news nga bahin. Ang Department of Agriculture nagkanayon nga dili mahimo ang pagpatuman sa price cap sa bugas.
Ang Department of Agriculture o DA miingon nga dili posible ang pagbalik sa price cap sa bugas sa Pilipinas. Kini mao ang ilang resolusyon human sa pakigistorya sa sinag sa gobyerno nga moduso sa price cap sa well-milled rice sa Nobyembre. Sumala kan DA Undersecretary Mercedita Sumbila, ang price cap usa ka temporaryong solusyon ug adunay lain pang pangahakbang aron masulbad ang isyu sa bugas. Giingon sa opisyal nga kaniadto, ang presidente mipugo sa pagpatuman sa price cap tungod sa walay kalabutan sa presyo sa bugas dinhi sa Pilipinas. The price cap should really be a short-term one. I don't think we will resort to that. We'll have to study. There are probably other measures we can do. Napilitan lang talaga na mag-price cap noon kasi we were not really seeing local prices going down. Ingon ni DA Undersecretary Mercedita Sumbila. Opisyal na nga magsugod ang campaign period para sa barangay ug SK elections. Ang mga kandidato alang sa barangay ug youth council elections sa Pilipinas nagsugod na sa 10th kaadlaw nga campaign period uban sa mga kalihukan sa pista. Gipahinumduman sila sa mga opisyal sa eleksyon nga likayan ang sobra nga gasto sa kampanya nga maisip nga pagpalit sa boto. Mga karab official na gyud nga nagsugod ang mga elections no, mga SK elections. So kita nga mga mambotohay, mga karab, kailangan ta mag-vote wisely kay dili lang ta mag-vote tungod kay pahumot lang sila ingana kundi tan-awon nato ang atong future nga ilang mga plano og sada ba ang plano makapalambo ba ni sa tong barangay no. So isip nga magbubutar, kailangan kita tan-awon nato ang future kung kinsa atong iboto. Gipasabot ni President Marcos Jr. nga walay opisyal nga pag-aprobar sa Maharlika Investment Fund. Gipahibalo ni President Ferdinand Marcos Jr. nga wala pa gideklara nga opisyal nga pundo ang Maharlika Investment Fund o MIF. Kini resulta sa usa ka report nga gipahibali kagahapon nga nag-ila sa suspensyon sa Implementing Rules and Regulation o IRR niadtong Oktubre 12 niining tuiga. Sumala kang President Marcos, padayon ang ilang gipahimutang nga balaod aron dili maglihok nga makalapas o magpakalain sa mga tawo, labi na sa mga wala mulampos sa MIF. Giklaro pa ni President Marcos nga ang suspensyon sa IRR dili gidapigan isip pagsukol o opisyal nga pag-apod-apod sa MIF. I was a bit alarmed by the news reports early this morning that I read in the newspaper that we have put Maharlika Fund on hold. Quite the contrary. The organization of the Maharlika Fund proceed a pace, and what I have done though is that we have found more improvements that we can make. We are still committed to having it operational before the end of the year. We should not misinterpret what we have done as somehow a judgment on the rightness or wrongness of the Maharlika Fund. On the contrary, we are just finding ways to make it as close to perfect and ideal as possible, and that was what we have done. Ingon ni President Ferdinand Marcos Jr. Dirita sa international news, ang death toll sa baha sa Thailand miabot na sa 23. Nihimo og pag-usbaw ngadto sa 23 ang death toll sa grabe nga pagbaha sa Thailand hangtod sa petsa Oktubre 19. Kini human sa lain-laing mga hitabo diin laing 5 ka tawo ang namatay sa miagi semana. Giingon sa otoridad nga misugod sa paglabay ang baha sa 32 ka mga probinsya sa nasod. Misa ka usab ngadto sa 33 ang mga lugar nga naapekto gikan sa pagsugod sa monsoon season niadtong Setyembre. Duna nay mga 12,000 ka mga panimalay sa Ayutthaya provinces nga naigo sa baha. Niadtong mga panahona,
nagbisita ang Prime Minister Sreta Thavision sa mga apektadong lugar aron mo apod-apod og survival kits sa mga evacuees. Na-stranded sa Eiffel Tower, usa ka magtiayon ang nakahukom nga magpakasal nga adunay AP reporter didto aron isaysay ang istorya. Gidakop sa mga pulis sa France ang usa ka tawo nga nagsaka sa Eiffel Tower nga temporaryo nga natanggong sa usa ka panon sa katawhan sa ibabaw. Gidakop sa kapulisan ang usa ka tawo nga mikatkat ni adtong Huwebes sa Eiffel Tower nga mitultol ngadto sa mga bisita nga temporaryo na stranded sa summit, lakip ang usa ka reporter sa Associated Press ug usa ka Washington DC magtiayon nga nakahukom sa paghulat nga magpakasal. Sa entertainment news, gisulti nga si Liza Soberano nakalisan na sa Careless Music. Gipagawas sa usa ka source ni DJ Jaiho nga mibiya sa pagdumala sa Careless nga gigiyahan ni James Reid si Liza Soberano. Kini nabutyag niya sa usa ka episode sa Marites University. Sumala ni Jaiho ang maong aktres nagdumala sa iyang kaugalingon. Gipasabot pa nga wala siyang gibuhat nga bisan unsang proyekto sa Filipino karon nga panahona. Ayon sa akin nakakwentuhan na very reliable source, wala na pala itong si Liza under the management of Careless, and also even kay James wala na. Hindi na siya minamanage kung hindi tita na siya ulit ang nagmamanage. Tumawag sa kanyang prodo, kinukuha siya for a movie tapos parang dumayalog daw itong si Liza. Di umano itong kwentong ito ay di umano, pero ito ang pagkakasabi. Dumayalog daw ang chika ay hindi na muna ako gagawa ng Filipino projects. Ingon ni DJ Jaiho. So wala nagyud si Liza o James Reid sa Careless no mga karab. Murag muna sila ang murag kanang Careless nga music, murag diha sila nagpa-manage sa una, pero feeling na ko si Liza mag-focus gid siya sa Hollywood nga mga movies sing ana. So suportaan na lang pud gyud nato siya pati si James Reid kung asa ilang comfortable nga ilang i-work. Crystal Mejes stunned by Best Actress win sa Paris Film Awards. Nagpasalamat ang aktres nga si Crystal Mejes sa iyang pagkadaog sa Best Actress Award sa Paris Film Awards sa iyang performance sa short film nga Matapang. Gidala ni Mejes ang papel ni Mary Ann, anak sa sex worker nga si Alessandra De Rossi, nga nangita sa iyang tinuod nga amahan. Hindi ko po siya pinaniwalaan hanggang ngayon. Tumataas pa rin po balahibo ko when I think about it because I was just once na nangarap. Mejes told ABS-CBN News sa interview. I called my mom and she was so emotional about it because she knew the sacrifices and challenges I faced just to get through this film na to. She added, gidayeg ni Mejes ang ABS-CBN sa paggiya kaniya sa iyang acting career o pagsuporta sa iyang journey. Kani si Crystal, mga karab no nakita gid ako siya sa Doble Cara. Kontrabida to siya nga bata sa Doble Cara. So nasya ko kay grabe dito siya ni boom nga kuan nga pagka-actress niya. So gikan siya pagkabata, bata pa man siya antod karon, pero at the early age naka-adto na siya og Paris para makuha sa iyang award. So congratulations Crystal. Og sa sports, PVL, ang Choco Mucho ni balik gidugmok ang Farm Fresh. Nakaplagan sa Choco Mucho Flying Titans ang ilang daog nga porma aron makabangon gikan sa usa ka adlaw nga kapildihan uban sa usa ka dominanteng kadaugan batok sa makaluluoy nga Farm Fresh Foxes ni adtong Huwebes. Ang Choco Mucho mibalos og hinay nga pagsugod sa unang set aron lupigon ang wala pay daog nga Farm Fresh. 25-18, 25-13,
25-17 sa ikaduhang 2023 PVL All-Filipino Conference sa PhilOil Eco Oil Center sa San Juan City. Si Cici Rondina na usab ang naguna sa opensa sa Flying Titans nga nakamugna og 21 ka dagkong puntos sa 17 ka atake, 3 ka block ug 1 ka ace aron ibutang ang team sa winning column nga adunay 1-1 nga baraha. Sa laing bahin, ang Foxies nahagsa ngadto sa 0-2 ug nahiagom sa ilang ikapitong sunod-sunod nga kapildihan sukad sa ilang pagsalmot sa liga sa miaging conference. Ang Choco Mucho nasakpan nga walay tiil sa opening frame nga nagsugod sa Farm Fresh 13-18. Apan mao na kadto ang katapusang hooray sa Foxies sa tibuok duwa kay ang net touch gikan sa team nakapukaw sa nagdilaab nga 12-0 closeout sa Flying Titans. Wala na mulingi si Choco Mucho gikan niini. Si Rondina miduslit og 5-1 nga pagsugod sa ikatulong frame aron magsugod sa ligon nga nota sa set. Ang off-speed ni Des Cheng nakapabilin sa ilang distansya sa Farm Fresh 13-8 paingon sa bugtong technical timeout. Ang Foxies mihulga nga mubalik samtang ilang giputol ang ilang deposit 12-13 salamat sa mga sayop ni Choco Mucho. Apan ng bench players nga sila Bea de Leon o Kat Tolentino mihatag og laing spark plug alang sa purple shirts aron makakuha og 1950 nga pagginhawa. Usa ka drop ball ni Cheng gikan sa back row maoy nakapahimo sa pinakadakong labaw sa set 23-16. Igo na nga labaw aron makadagan palayo pinaagi sa sweep. Si Trisha Tubo maoy bugtong double-digit na scorer sa Farm Foxies nga adunay 14 points. Nibawi gyud ning Choco Mucho Flying Titans mga karabno kay nipildi man sila ngagi. So nana po sila gipildi. So nibawi gyud sila kay ang ilang score importante pud biya na sa mga players nga madaog sila ingana so laban la gyud ta Choco Mucho Flying Titans. Og dirita sa international feature. Ang Hurricane Norma mihinay og gamay sa dalan paingon sa Los Cabos sa Mexico. Ang Hurricane Norma mihuyang og gamay apan nagpabilin nga usa ka dakong bagyo niadtong Huwebes samtang kini miliko sa baybayon sa Pasipiko sa Mexico. Sa usa ka agianan nga gilauman nga magdala niini duol sa Los Cabos sa habagatang tumoy sa Baja California Peninsula sa Sabado. Ang US National Hurricane Center miingon nga si Norma adunay 120 mph, maximum sustained winds ug mahimutang nga 365 miles. South-southeast sa Cabo San Lucas. Ang Category 3 nga bagyo naglihok sa amihanan sa 6 mph. Usa ka pasidaan sa bagyo ang gi-issue alang sa habagatang tumoy sa Baja California Peninsula. Apan bisan ang unsa kagamay nga pagtipas gikan sa forecast track magdala sa usa ka huyang nga Norma padulong sa mainland sa kasadpang baybayon sa Pasipiko sa Mexico. Sa national feature, gisulti sa LTO nga mikabat sa 1 milyon ka plaka matag bulan ng ilang naggama o produksyon. Niabot na 1 milyon ka plaka matag bulan ang produksyon sa Land Transportation Office o LTO. Matod ni LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II, gihuman na sa ahensya ang mga 80,000 ka backlog alang sa mga plaka sa mga motor vehicles sa katapusan sa Nobyembre. Giklaro pa sa opisyal nga ilang gitanto ang produksyon sa mga license plates aron maserbisyohan ang mga bagong sakyanan sa tuig 2025. Sumala sa mga pagtuki sa LTO, ang kasamtangang demand alang sa motor vehicle plates kay mga 2,000 ka plaka matag adlaw. Nianang buot ipasabot nang ginahanglan ang mga tawo og 7 ngadto sa 10 ka adlaw human masumiter ang kinahanglanon nga dokumento alang sa ilang bagong plaka.
sa Trivia CDO. Hangaw sa taytayan nga adunay sakyanan. Tataw sulod sa mga Cagayanon nga mahilig sila mag-standby sa mga taytayan. Sa panahon sa dekada 80 ug 90, ang mga tawo kanunay nga nagpanon sa taytay sa Marcos, diin magdala sila og mga ilimton og stereo aron malingaw sa talan-awon. Dugang pa, matag Biyernes sa gabi ug sa katapusan sa semana, matingala ka nga makita ang mga salakyanan sa kilid sa taytayan nga adunay mga grupo sa mga higala, pamilya ug bisan mga kauban sa trabaho nga nag-uban aron makapahulay gikan sa stress. Bisan pa adunay usa ka punto nga ang usa ka lokal nga pagdili gisugdan batok sa kini nga uso. Niadtong mga panahona, ang uso daw namatay. Apan sa dihang gitukod ang nagkalain-laing mga bag-ong tulay sama sa mga bagong taytayan sa Paseo del Rio, Pelaez Bridge o Kauswagan Bridge, dali nga ni saka na usabang usos nga paspas. Walay duha-duha nga adunay usa ka butang nga tinuod nga mahika sa sulod sa suba sa Cagayan de Oro tungod kay kini nagdani sa mga lokal nga mag-standby dito og maglingaw-lingaw. Para sa tong Laugh Factory mga karab, aduna tay mga tawo nga pang-awhag para magdula sa atong padula kay lingaw pod ni siya mga karab. So talawon ninyo siya, subaybayan ninyo ni atong Laugh Factory diri lang gihapon sa Pinoy Rob News Channel. Ug para sa atong Christmas countdown, aduna na lang tay 66 days before mag-Christmas. So mga karab, naganda-manda na kita sa itong mga bulsa para natay maihanda sa Noche Buena. Ug mao kadto ang nakuha nato nga balita gikan diri ug gawas sa nasud. Ug salamat sa pagpadayon nga pagpaminaw ug paglantaw sa Pinoy Rob News Channel. Please subscribe, follow, like and share Pinoy Rob YouTube channel. Ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug pagpaminaw sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Ako nagahangyo usap pa nga mag-support and subscribe and turn on notifications for more updates and more infos. Subli, daghang salamat ug dalaygo ng Dios.